Magatahan kani adto mantahan na karon. Sumala sa bantugang magsusulat ug magbabalak nga ginganlan og Petronilo Gonzales, ang mantahan usa sa 5 ka mga balangay nga aduna nay kaugalingon nga tagdumala og mga pamalaod. Ug adunay laing bersyon bahin sa pagkahimugso sa mantahan. Lakpit asoy sa mga kadigulangan, ang unang nagdumala ani nga barangay ginganlan og Magtahan. Ang sinaligan ni Dato Puga ug Reyna Aling ang tagdumala sa tribo Pugaling. Sa mga katuigan nga wala pa nadiskubre ang lungsod sa Maasin, diin ang lumulupyo ni ining lugara na bantog ug naila nga maabi-abihon sa mga lumulupyo sa kasikbit nila nga mga balangay ug labi na sa mga dumadaong nga mga baniyaga. Mao nga sa dihang mingpuli sa pagdumala ang mga Amerikano, human minglangyaw ang mga Kastila sa atong lungsod, ang unang mga barko sa Amerikano mindunggo gayud sa kadagatan nga bahin sa Mantahan. Ang Mantahan giila usab nga bisan pa sa duha ka bersyon, ang Barangay Mantahan naghatag gayud og tipik sa pagkamugna sa atong lungsod sa Maasin.